Nakakita na mo sa nabanhaw nga Ginoo? Kinsay nakakita ta sa kamot? Na ay ni Isa o niya ni Tago. Unsa magnaong? Unsag naong? Wa mo kaklaro. Ang naong sa Ginoo mao ang kalipay, mao ang gugma, kalinaw, paglaom o katagbawan. So kanang makakita sa naong sa Ginoo nga nabanhaw, malipayon kay na, malinawon kay na niya, mahimo pag na siyang malaumon o tagbaw kay siyang kinabuhi. Kanabang wala ka nang hahanapin pa. Kinsa may nakasinati ninyo aning upat nga akong gisgutan tas kamot. Congrats kay wa anay usa. Og nakasinati na mo ani, pasabot nakakita mo sa nabanhawng Ginoo. Pero wa gani bisag magsigi patag simba, wa gid ta kasinati sa nabanhawng Ginoo. Bisan ang mga sundalo nga didto gid sila sa lubnganan, paggawas ni Kristo sa lubnganan, nakita gid nila, wa gyapon sila kasinati. Lahi man ang mo makakita ta, unya maka-experience na may daghang nakakita apan dili makasinati. Kaya ko nang magsigita dihag himo ang mga sugat, bisag unsa na itong buhaton, dagko kay gasto, manglupad pa ng mga anghel, ana. Pero hindi kahuman, wa gyud kasinati o Ginoo. Perti lang yapon ka mabalakon, dali yapon ka masuko, unya dali kay ma-discourage, masinahon lang yapon kaayo, materialistic lang yapon kaayo. No? Sige, lingay mong tupad na di ka materialistic. Ang tana. Kinsa man ang mga materialistic, kanang daw kay siyang mga butang, agap kay anang kwarta, igihan kay siyang balay, ana. Magsigig pangandoy anang mga bag-ong mga butang, mga gadgets, nga bag-o, mao na sila mga materialistic. Di mo ingon ana. Di mo masuko og kawaton inyong butang. Dili. Di mo masuko og sunogon inyong balay. Dana, so good na. Bisan kay tingali gubon inyong balay, kanang bungkagon inyong jealousy, kay mosud ang kawatan, suko magitingali mo. Inyong sakyanan, badlis-badlisan anang tansan, labi na Land Cruiser, niya badlisan anang tansan, suko mga kinsay bagil patyong animal na koksyon na las bayad anida. Ana. Oy, ingon anak ta ka materialistic, di ba? Mao na ang makasinati sa Ginoo, makumpleto gyud ang kinabuhi. Muna si Maria Magdalena, wa siya'y gipangandoy, naghilak siya nga nangita ni Jesus. Kanabitang maghilak na ta, kay doon na tayo gipangita, kinasing-kasing na nga pagpangita. Naidaghan na to, nangita Ginoo, pero dili ang Ginoo, mao'y mismo na tong gipangita. Unsa man, ang iyang milagro. Muadto ko dito, kay haron maayo ko sa akong sakit. Musimba ko, aron mulampos kog eskwela. Musimba ko aron makapasar ko sa board exams. Magnobina ko aron maminyo ko kay wa pa jud koy uyab, 40 na. Magnobina ko aron mohunong nagsuyop ning akong anak nga 40 na yung adika. Musimba ko aning nobina ni San Vicente Ferrer aron maayo ko aning akong kanser, aron mulampos ni ang akong negosyo, aron mabayra ning akong mga utang. Di man na mao'y pagpangita Ginoo. Ang atong gipangitaan ng mga kanaog mo na ito mga tumong ba, ang atong gipangita mga butang man nga hinimos Ginoo. Muna daghan kay mga tao nangita
sa mga hinimos Ginoo, labi na gyud mga milagro, pero di gyud mangita Ginoo. Oh. Unsa may mahitabo kung ang Ginoo gi atong pangitaon, mao ni ang gisulti ni San Pedro diri sa unang pagbasa. Ingon siya, mga igsuon, luwasa ang inyong kaugalingon. Siya, unsa may among buhaton? Ang tagsa-tagsa kinahanglan maghinulsol. No, tanaw ha, unsay unang gisulting San Pedro? Nya kadto si San Pedro ato magsulti sa iyang abilidad. Untoy grado, gikonsaran sila sa Espiritu Santo kay panahon man ni sa Pentecostes. Sa ato pa, ang Espiritu Santo mo'y nagsulti ani. Ang una gyung gihangyo aron makakita mo Ginoo, aron makakita mo kaluwasan pag hinulsol. Ngiling nga imong tupad. Inaunsa roy angay nimong hinulsulan. Sige. Kay kita ra ba sige kunuhay og pangita Ginoo, musimba pagyud. Pero gapuyo-puyo lang yapon. Kadakong saan ang gapuyo-puyo. Nagkabit-kabit lang yapon. Nagsigi lang yapog tipon, babae og babae, lalaki og lalaki, magsigig sex. Magsigi lang yapog sariling sikap. Tanaw ang mga porn. Ana. Sige lang yapog binungulay sa silingan. Unya mo simba. Pag hinulsol ka, sige lang yapog away anang bana, tungod lang kay ang bana nangabit, di natinggan, di nakuyugan, buwagan. Nya mo simba. Pag hinulsol na ka ng imong garbo, ana. Walang yapon nagiatras ang kaso sa iyang igsuon nga iyang gikiha tungod las utang nga wa mabayre. Tungod lang anang usa ka punuang mangga nga giilog kuno gikan niya. Napo kapuno ang lubi nga giilog kunuhay sa iyang igsuon kay gilahap pag butang ang utlanan yuta nya mura ra bag unsang utlananas yuta timberland ra ba, hapit na lang magpatay tungod anang sangas mangga nga ning tabok atos pikas utlanan unya dili mubahin sa bungas mangga. Oy, mga animal unya magsigig simba pag hinulsol. Sige. Inya ang sa may sunod, pabunyag mo sa ngalan ni Jesus. Unsa man ang bunyag sa ngalan ni Jesus? Kanang bunyag, unsa man na? Sa pasabutan ng bunyag. Ha? Pamukibaw. Kinahanglan mahimot ang igsuon ni Kristo, mahimot ang anak sa Dios. Di ta magpakaanak sa yawa. Magpakaanak tas Ginoo, haron ang atong batasan liwats Ginoo, ang atong mga buhat liwats Ginoo, ang atong hunahuna sa Ginoo. Nanglitan magpakolor kas imong buhok, kinsa man ang hunahuna. No, naraman day na. So anak pakas tao, mangiskis ka ng imong kilay nya imong badlisan, kinsa man ang hunahuna. Oh, tao gyapon. Imo nang papution ang imong brown nga naong, isa man ang una-una. Nya ma-insecure dayon kag dili makuluran imong buhok, dili makiskisan imong kilay, di mabadlisan, mura na jud kag di na gyud mahigwaos, adi na ka mahimutang unsa man na, kinsa man ang una-una nga naghatag nimo karatol. Di ka anak sa Ginoo. So kanida yung pagpabunyag, dili ra ni sakramento, it is a change of heart, a change of mind. Kana bang mabanhaw ta ba? Mabanhaw tagikan sa atong pagkaulipon ni aning kalibutan. Ana, kanang pagsigi nimo paningil anang utang, kinsa man ang binuhatan, anak pa nas Ginoo o anak nas tao. Kanang makigubat gyud ka, makigubat gyud aron gyud matuman imong gusto, kinsa man ang buhat, anak nas Ginoo, anak sa tao. Hoy. Pero kana yung magsigi jud kag palit og slat, sige jud kag palit og slat.
Naalang kay kwartang gamay palit na yung slat kinsa man ang buhat sa Ginoo. Ana. Kanang magsigi jud kag simba, sige kag simba. Ana, kinsa man ang buhat sa Ginoo. Kanang magsigi kag pasaylo, magsigi kag pasaylo, di gyud ka magdumot kinsa man ang buhat sa Ginoo. Kanang di gyud ka manugo, di gyud ka manugo, magsigi ra jud kag alagad, siging alagad kinsa man ang buhat sa Ginoo. Kanang magsigi kag higugma, sigig higugma, di jud ka masuko kinsa man ang buhat. Nyahay may inyong ganahan ana. Tuan na. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang yuta puno. Ang sa tayo sumpay? Sa kaayo sa Ginoo. Ang yuta ba puno sa kaayo sa Ginoo? Pero nganong purti mang gubuta ros kalibutan. Nganong purti mang daghanang problema ang uban na naghikog naman tungod kay wa mangitag Ginoo. Dili gusto nga ang Ginoo mo'y magpuyo sa ilang kinabuhi. Ang ilang gustong papuyon ang hinimos Ginoo. Kwarta, dungog, good health, ana, mga kabtangan, mao'y atong gustong puyon. Sigig yung sipit anang mga kwarta. Pinangga kay natong kwartang mga alahas. Pero ang Bible, ang pulong sa Ginoo, wa na ginato maukab og unsang bersikulo ha imong ganahan. Pero kwarta ihap yun, check up pon gyud way nawa. Makuhaan lang bisag 20 pesos pa ni kinsay nagkuha dis ko at makawatan mo pasanginlan pang mga anak. Sige yung ihap. Ana. Diha pa mi sa seminaryo, do na mi professor nga ning istorya, pare ba, ni istorya nga naa kunoy obispong iyang nailhan pagkamatay. Kay katong iyang kwarto, wa gito'y makalimpyo ato, siya rin manglimpyo. Pagkamatay ko no, pag-ukab sa kwarto, ang kwarta nga binandol, gibanig sa iyang katre. Amo, tinuod ba to? Yarab sa tong istorya. Sunan ka, obispo, gabanig o kwarta. Dito sa laom sa iyang bed ba? Kada bang, kwarta niya, foam, higda din siya diha. Iya tong gihigdaan yun. Nabot og tinuod ba? O masad mi paing o masad mi sultihikin sa ingan ato kay sultihan pa mi amo to check upon. Kamo dili mo tighigda tupad sa inyong kwarta. Mao nang wa mo'y kwarta. Oy, unsa man na ang kwarta ipanghatag na ipanghatag mo ginay teknik aron ta mahimong malinaon, malipayon og tagbaw sa tong kinabuhi. Share everything. Ipaambit sa Dios nung pagpaambit. Sige tag nobina na karon divine mercy na sad. Naara ba tay divine mercy nga celebration dinhi sa atong simbahan kay pista man as divine mercy karong sunod Domingo. Magprosesyon ta. Maghimo tag selebrasyon alas 3 sa hapon ato dining pista kaning ato mga Divine Mercy group dinhi mo pasiugda ana. Pero ang kuyaw sige tag devotions Divine Mercy nya siging dumot, siging linibakay, wa gyud kaluoy. Nya ang gi-celebrate Divine Mercy. Nya kusog ing masuko ang mga silingan nga mga manuyupay, mga silingan nga sugarol, mga silingan nga mga maritis, masuko dayon. Nya, ga-devotions Divine Mercy. May pag imosmos ka dias naong Divine Mercy. Divine Mercy gani, merciful gyud ta. Nakaron San Vicente Ferrer, atong kanon, unsa may kinaiyang San Vicente Ferrer, nagpuyo subay sa pulong sa Ginoo. Wa gid sila ing gibuhat siging subay anang pulong sa Ginoo. Oy, ang ipangandoy hinon adto tang San Vicente Ferrer kay milagroso kay ning santusa. Milagro ra man gigipangita. Dayog pa ku palit-palit dayon ana mga ribultong San Vicente Ferrer kuptan debosyon ni gina nya hagki gina kada nimo dayong tuog nya mata hagki maayo jud kas imong tanang sakit. Na, mauna na ron, tuo na ta.
Unya inighawk nimo masakit na hinuon kang imo na sang ilabay San Vicente Ferrer kay way kapuslanan, mobalhin na sa kang San Roque. Na San Roque na sa imong hagkan, nya San Roque na amo na samad na masakit bitaw hinuon og kuan, leprosy, labay na sa nimo San Roque. Adto na sa kang San Isidro Labrador. Na napobre naman hinuon ka, naliwat makang San Isidro musigin lagdaro, ang labay na sa nimo San Isidro. Asa naman sa ka? Adto na sa Cruz Berhes Rigla. Wa naman sa karigla. Joke. Mao na kay ang gipangita milagro man, di man ang kinabuhis Ginoo nga gipuy-an sa atong santo nga gidebosyonan. Muna karon dinhi ako ning gihimong balaod kamo mga mandated organization, check upon ko ginang inyong attendance ba. Paundangon tamog di mo mutuman ani. Mura sa kog dili. Ako lang nang gisuggest na dinhis atong parokya karong sugod sa nobinaryo ni San Vicente Ferrer karong Huwebes, ikaduha marong Triduum ugma di na ta mo kuan. Amo na itong opening salvo ugma ini ka Huwebes ang atong mga mandated organizations ug mga ministries gi-arrange na nako as pilgrims. Dili na katong pilgrims nga usa lang kaadlaw, siyam kaadlaw. Magbalik-balik ra gyud kadihang tambong. Kay kung dili ta kasustenir og simba siyam kaadlaw sa ato mismong nobina, kitang mga mandated organization, kitang nag-alaga dinhi sa atong parokya, unsaon nato pag-attract kanang mga tao nga wa pay simba-simba? Galisod man kay tag nobina siyam guna kaadlaw. Oy, manambong raman ng gisaron, mga lictors ron, tambong ta kay lictors ron. Nya ugma, isa ila naman sa na, Legion of Mary naman sa na ugma. Wala di kay apil ugma. Mga lay ministers naman na, wala di kay apil di ay, di ka parokyano. Sa di naman may pilgrim. Mga taphaw, mga taphaw. Mo na ha, timanin ang inyong schedule. Nya congratulations sa muhago nga mosimba gyud siyam ka nobinaryo. Mausa na mga chapels. Nga naman, di gyud mo kaanhi dinhi kamo mga taga-tabla kay layo kay mustanan, di gyud mo kaanhi dinhi siyam ka adlaw. Di gyud. Pwede oy. Kaduol anang tabla lakaon. Sugod mo atong misa diri alas 6, sugod mo lakaw dito alas 2 hapon. Abot mo dinhi oy. Nya mahuman atong misa mga alas 7 lakaw na sad mo wapay alas 10 to ana mo dito babong kana kung gusto jud kang musimba. Pero di jud ka gusto musimba nganong des una magsakay di mo katong musimba mo diri aring liluan katong mga kamo mga tiwasonon. Katong inyo mga ginikanan sa una gikan dito sa tabla gikan pagani dito sa kana ganing mabini lakaw magani nga hipadong para musimba. Karon na hinuon makasakay mo ng habal-habal, sakay mo ng mga sakyanan, di na hinuon mo kasimba, hilasa god ninyo god. Yap siging to tinambid, tanaw ng TV, tanaw ng TV. To tinambid, siging tulpok anang cellphone, siging tulpok anang cellphone. Naaday San Vicente diya. Aw naa tingali. Mao na si Maria Magdalena mihago, mirisgo, aron lang yun makakita Ginoo ugma. Hupta niya ang Ginoo siyang kinabuhi. Wa siya magmain. Wa siya moingon asang milagro ni Kristo. Ningon siya, asa si Kristo. Asa ang akong Ginoo kay ako siyang kuhaon. Nangita gid siya siyang Ginoo. Dili sa mga hinimos Ginoo. Mige, last na lang lingi sa imong tupad. Mga hinimo ra ba nas Ginoo? Lingi Ing nasugod karon. Sige na, ingna. Nasugod karon. Di na ko mangita nimo. Sugod karon, di na tika pangitaon. Ang akong pangitaon ang naghimo nimo. Di ba? Kuota inyong pitaka. Kuota. Tanawa inyong kwarta. Nya sultihi inyong kwarta. Nasugod karon, ipalit na tikag slot. Aron makaangkon ko Ginoo. Gikapoy na ko kinupot nimo. Wa jud ka motubo. Sige lang kag kalkansi karon ihatag ti kangadtong padersiano ipalit ti kag slot. Tanawa di ba sunod adlaw wa na kay makaon pero daghan kay kag Ginoo
Sunod adlaw, masakit na ka, pero naa kay Ginoo. Oh, di ba? Nindog na ta.